is pangusahay sa puton sa pasabuntag tungod sa gibating stress o sakit sa lawas. Busa tagai o kahupayan ang iyang gibati. Pinaagi sa pagmasahe kaniya matag gabi. Una matulog gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Aron, Good morning, Han. Breakfast is ready. hapsay ang imong kabuntagon. Siyempre. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Kini si Max Urban, ang seed marketing naggama og panyawan herbal capsule with garlic. Alang kini sa mga adunay problema sa ilang high blood ug high cholesterol. Dako kining matabang aron ma-maintain ang inyong normal blood pressure. Daghan nang natabangan kining epektibo kayong tambal nga panyawan herbal capsule with garlic. Busa ayaw paglangan, gamit dayon kamo sa seed panyawan herbal capsule with garlic. Likay ang mga peke nga panyawan mao ipili ang may tatak seed marketing. Gigama sa seed marketing. Ako dahil si Jeff Lupio, taga Decra Minsan. Anak ko sa financial industry, ETF manager. Grabe ako ang pag-antos niya ko ang tuhod o tungat ako ang lapalapa. Kaya kating sakita ko yung mga pisilito na kung saka ko kumatanan, kasi po kayo. Tapos nasa boundary po ako ang blood pressure. Tapos salamatan dito sa Meganok kay pag tumar na ako aning Meganok, mga sulod sa tulo ka adlaw, nakita na ko nga, musaka ko kada ng dilit naman sakita na ko ang tuhod. Yan last ako karoon nga kuan pagpa-BP normal na ako ang blood pressure. Sa Panabo City, ang Meganox mapalit sa Jesse Pharmacy, Crislo Pharmacy, Golden Drug, Mariam Pharmacy, Donna May Pharmacy, Argelius Pharmacy ug Save On Drug Store. DXGM Super Radyo. Walang kinikilingan, walang inuurungan. Kami ang Super Radyo. Serbisyong totoo, panata sa inyo. Kami ang Super Radyo. Onse, 25. Lagi nakakantay, handang umalalay. Kami ang Super Radyo. Serbisyong totoo, pantay ng Pilipino. Kami ang Super Radyo. Kini ang balita. Kami ang Super Radyo. DXGM Super Radyo. 11.25. Kini ang balita. Oras sa Pilipinas og ning sibian ang DXGM Super Radio 11.25 kini ang balita bagay kapuso. 42 minutos man milatos ang oras sa alas 4 sa buntag. Kining oras sa gidalit kanato sa Centrum Silver Advance para matulungang protektahan ang heart at ang buong katawan at age 50 and up. Take Centrum Silver Advance. Tide para sa no beating clean, mag-Tide Perfect Clean. Lloyd Dishwashing Liquid. Downy, new Downy Expert, the kontra kulob with 20 times antibac power para sa bagong amoy tuyo sa araw. Everest Refrigerator with odor control filter helps keep up with the fresh smelling always. Available in leading appliance centers nationwide. Sugdanta ang atong adlaw sa pagpaminaw sa katulunganong maghatod sa mga nagbagang balita. Mga magalingaw nga istorya ng atong kapanaminan. Binhilang sa Buntag na Davao. Buntag na Davao. Buntag na Davao. Super Ed Bumuton Hunyo. Maayong gabuntag kaninyo nga tanan mga pinalangga, mga suki, mga agaw, mga silingan, mga tigpaminaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Mapi-mapita sa Baalkir. Alhamdulillah sa mga igsoon, pinalangga ko nga mga Muslim. Mayad nga aga sa mga kasimanwa ko nga mga Ilunggo kag Ilungga. Maadjong buntag sa mga igsoon kong mga sanog mga sana. Naimbag na aldaw kada kayo amin mga igsoon na mga Ilocano mga kapuso. Kaninyo nga tanan way pili, Madayaw Davao. Welcome dayon kamo ning atong line pong edisyon. Ning atong tulumanon matag buntag mga kapuso inyong programa Buntag na Davao. Adlaw kita karon nga Lunes pagkakapuso pizza 7 nagbuhan sa Oktubre 2019. Maginaot kami nga na kamo karon sa Kapiskay sa Panglawas.
Inubanan sa maayong pagpuyo sa tagsatag sa ninyo ka mga pamilya. Nga na ang pagminahalay, pagdinaig tayo kang pagsinabdanay. Kinahanglan kita gamot-amot sa itong pagpasalamat sa itong mahal nga buhay nga Diyos. Sa na pong adlaw pagkakapuso ngayang gihatag ganata nga manginabuhi ng ibabaw sa kalibutan. Kalibutan nga puno sa hagit, kalipay o kasakit. Ako ang kanasing-kasing nga paghatod o mainiton nga pagpanimbaya bagagapuso o usa ka maing buntag sa ato mga silingan, mga suki, mga agaw nga mga tigpaminaw nga di nakalansang na karon mga panahon sa 11:25 sa dial sa inyong mga radyo bagagapuso. Wailain ang Super Radio Davao. Ilabi na katong atong mga suki, mga silingan nga mga tigpaminaw dinhi sa sentrong bahin sa Dakbayan sa Davao. Paingon man sulod sa tulo ka distrito sakop sa tong Dakbayan. Sa tanang mga kasikbit dapit ato mga kapuso nga di nakamonitor na usab karong mga panahon ha. Pinaagi sa atong Facebook Live mga kapuso sa tibok kapabudan sa Pilipinas o worldwide. Kaninyo nga tanan, maing buntag, good morning! Siyempre pa mga kapuso, kining inyong naandang at tigdumaan ining mga programang Buntag na Davao. Inyong sulugoon agaw sa kahanginan. Super Ed Bungoton Hunyo. Inabagan si Pikas Lawak mga kapuso atong sparring partner karong mga panahon ha. Matagbuntag ini mga kapuso ha. Wailain atong sugaton sa masigabong pakpak mga kapuso. Super GR, the Principal Falcone. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Dala pa rin panguyab ng yatis ni. Napingis man tingali ni. Sa CR. Abi na ko nagtimpla kagabi pagsulod ako dito sa newsroom ba. Pagbalik na kong yatis. Perti na yung plastar. Perti mang lamyas nga. Unyabi na kung di na mo pasag report si Super Gilbert Ginyones si Diyos Kauluhan. Nibalik sa dire. Gikas miabot dire, nagpadala sa balita dito sa Kauluhan. Super GR, good morning Super GR. O gaun sa man, akong ihatod may dito nimong pagpanimbaya sa atong mga estudyante sa GR. Nga abdan na sa karon, akong sa liliyon ha. Okay. 151 sa GR. Nagkadaghan na ginang atong mga estudyante sa GR ha. Sa mataas na paaralan ng Buntag na Davao sa GR sa Super Radio #Section Super Ed Bungoton Hunyo ha. Super GR, October 11, karong Friday, ato nang ihatag ang mga cellphone Super GR. Naman! Ha? Ato nang istoryahan og usay maayo ni. Kaya nga naman, inigatag na to sa cellphone, tawagan na to live ang katong nidaog o katong naghatag sa cellphone. Biskan to sa gawa sa nasun atong tawagan para siya mismo mo kanabang mohatod sa iyang kanabang pag-congratulate sa PGR, no? Namano? Oras sa Pilipinas, magkakapuso, 46 minutos, 1 minutos ang oras, alas 4 sa buntag. Di kita maglangad, magkakapuso, ato ng siren karon ang atong mga headlines. Una sa itong balitang lokal, magkakapuso. Pipila ka mga binabay o bayot magkakapuso na nahilang bigit sa mapa sa prostitusyon dinis Dakbayan sa Davao. Samtang Department of Education 11 gipasabot ang hinungdan nganong daghan gihapon ang buot mamahimong magtutudlo magkakapuso. Samtang ubay-ubay nga gidaghanon mga kapuso sa mga Hapon kon mga Japanese investors interesado matod pa nga mo butang og negosyo sa Dakbayan sa Davao. That's good ha? That's good. Samtang sa tong balitang regional, mga iski chairman sa Dakbayan sa Butuan mga kapuso may pailawom kini sa military training. Kuyawa mga kapuso ha? Talaga naman ha?
Samtang sa ato nga balita nga nasyonal mga kapuso. Presidente Duterte mga kapuso gisiguro nga duna gayoy kanibang pag-usbaw sa sweldo sa mga magtutudlo karon nga tuiga mga kapuso. Murag malipay si mamok si Sir ani ha. Samtang ang Department of Interior and Local Government kundi ILG mga kapuso naggasugod na matod pa o sa ilang investigasyon mga kapuso may kalabutan ining mga gikaingong mga ninja cops. Lagi, kamo mga ninja cops, relax sa moron. Kaya mo pa pagsugod sa DILG. Mga kapuso, oras sa Pilipinas, 48 minutos man milatos ang oras alas 4 sa buntag. Headlines pa naman ka na mga kapuso guban pag balita. Kaya tol sa itong mga kawanan on board karon sa itong Super Radio Patrol. Sulod nga itong pagpanaguban mga kapuso sa itong programang Buntag na Davao. Bangon! Buntag na Davao, sugatunta ang adlaw sa mga init nga isyu o balita. Dinilang sa DXGM 1125 Super Radio Davao. Kini ang balita. Oras sa Pilipinas mga kapuso alas 4:49 na ang attack na sa buntag. Oras sa Pilipinas, mga kapuso, alas 4:50 na ang tag na sa buntag. Merry Christmas again sa Portia, ha? O diya, mga kapuso, kato bitong gibuhian, bitong nga pamahayag sa Pangulo, mga kapuso, Presidente Duterte. Nga duna gayoy, mahitabo bitong usbaw sa sweldo, sa mga magtutudlo. Lagi, kikinahanglan in taon. Hatag magita og sweldo sa kinibang kwerpos kapulisan nga hilig kayo og mo recycle og drugs. Katong ilang ginaingon nga mga ninja cops. Unya nagdublado mangita sa mga sundalo mga kapuso nga doon na po isyo nga namaligya gyapon og kanabang mga armas. How much more na ni mga magtutudlo? Nyates. Sige, relax lang mo mamog sira kay doon na gyoy kunoy increase. Pabuto lang na to, kay ingon siya, why pizza? Basta karong tuiga ko no, doon ay usbaw. Manginaot Kay basin nun yung napuro na purisaan Basin nun niya og mahulog ka sa scam ani Super GR. Unsa mo na imungot, kansaw na o bugal-bugal. Naras duha. Tama sa katawa dahil kay magtimbaya sa kodre sa atong nag-monitor karon sa atong Facebook Live, ha? Si Emily, si Emily Mang Ruban, nice kayo ang mga balita. Oy, salamat kayo ha. Wapata nakasugod kan pero nice na kuno mga balita, ha? Lagi, usa man nga lahi naman si muning kanta Super Jar. Ay, sadya. Lahi na si Moda. I love my teacher na. Para na sa mga magtutudlo nga mudawat nag-usbaw Super Jar, ha?
Si Archie Sarataw, good morning, Super Radio Davao, watching live Super Balita from Purok 7. Subasta! Si Mandas Mariafe, good morning, Super Ed, watching from Saudi Arabia. Salamat kayo mo dihagaw. Super GR, murag tagsing-tagsing gamay ning akong kuandre sa akong headset. Unsa man sa ere ba ni tagsing gyapon o dire ra ni siya? Unsa man kinahanglan akong dokdokon gamay ni? Si Aljo ni Manuel Bagal sa Miliano, good morning idol, greet lang nako ang Bagal family og kon unsa man sa Socorro family ang nag-greet si Sil Bagal gikan sa Baguio City. Oy, magandang umaga sa inyong lahat. Si Jocelyn de la Serna, good morning Super Red, watching from Kuwait. Salamat kayo sa pag-monitor. Samtang diri sa tong text line bagakapuso nga 0929-421-6615. Katong ato mga estudyante nga pa nakapatindan siya at patindan sa mo. Kung gusto mo makadawat sa cellphone, ha? Gikan kang 5867 bagakapuso, Loloy of Talomo, present. Oy, Gauloy, good morning. 5798 pagkakapuso morning. Ed Kapita, greet na ako ang ako gabang apo si Nika, si Rosalia, Luis, gikan kang Lula Lilia Mai sa Dumoy, present. 8090 pagkakapuso, good morning Sangay Ed Bongot, si Ren Bongot ni sa Turil Chikatindans, present nako para dili malate. Aw lagi. Kaya naging adlaw ya gaw. Late gig ka, ha? 5784 EM Super Teacher Ed Principal GR, have a good day in day Samantha Holmes, Katalunan Pequeño, present. Super GR, nagkasuaso ang imong text, imong cellphone. 3273 good EM Super Gaungot, magapita lahi ning akong kape kay ininit og luya, pirting halanga. Oy, kana mo the best. Tambal sa panuhot, andi ni sagdaw. Oy, gaw andi. Present ko ni siya sa Portiera. Oras sa Pilipinas, magkakapuso 54 minutos, suman milatos ang oras sa alas 4 sa buntag. Magkakapuso ato ng sugdan karon ang paghagpad sa mga nanagunan. Lapas ka mga balita. Mga balita nga nitabo sulod sa 24 ka oras. Nga din ginaborabayan sa itong mga kawanan on board karon sa itong Super Radio Patrol. Nga din gimaniyo sa itong kawanan Super Gilbert Quiñones. Nga nagita karon mga panahon sa gawas gabahin sa itong dakbayan sa Davao. Unang hunat sa itong mga nagpungasi. Lapas nga mga balita. Duwa ka mga motorsiklo, magkakapuso, nagbangga, usa ang patay. Report yato, naka-standby, Super Donar Cano. Tira! Super Donar Cano. Super Radio Police Report. Patay nga nidangat sa balay tampalanan ang usa ka motorcycle driver human sa papadagpangga nga nahitabo Super Ed. Ali sa ka mga motorsiklo diha mismo sa area of responsibility sa Tarawa PNP kagabi na una man na nasiran alas 9:25 at na kagabi diha nga doon na matutayag i-report nga doon na nahitabo sa mga vehicular accident diha mismo sa may Katalunan na Pequeño niyato ang syudad sa Davao kinigang respondihan sa duty traffic investigator gikan sa Tarawa PNP ug ato na sa pag-abot diri ilahangan na seran nga gipangdala na ang mga biktima sa diha sa balay tampalanan kundi naseran nga nalambigit matod pa sa manong mga paragbangga ang usa ka Yamaha Sniper 150 nga color itom nga kining motorsiklo nga giminihom matod pa sa usa ka Dennis Diandan Tamay 38 anyos residente sa Central Park Subdivision Bangkal ni atong syudad ug laing motorsiklo nga usa ka Suzuki Raider 150 nga color itom nga maniusab sa usa ka Genesis Ababon Odas 23 anyos ug residente sa barangay Wangan Kalinan ni ato ang syudad sa Davao. Sumala pa sa inisyal nga investigasyon sa mga kapulisan sa Tarawa PNP alas 9:15 ang tatna kagabi samtang naglatas matod pa kini duha ka mga motorsiklo gikan diha sa may ulas sa atong syudad ug padulong sa may mental area pareho matod pa sa kini linya nga gisubay diha karita lang matod pa na ni kini nga bangga ang atubangan nga bahin nini kaduhang motorsiklo ngadto sa unang motorsiklo mainungdan nga nahitabo kini mao nga disgrasya nga lagtot
matod pa kini mao mga biktima gikan silang gimaneho usab nga motorsiklo gatol sa pag-abot sa mga personahe sa Central Line anuhan ni atong mga syudad dali kini nga gidala sa Balay Tambalanan apan atol sa pag-abot sa Balay Tambalanan pasado alas 10:11 ang takna kagabi gideklara nga dead on arrival kini nga una matod pa usab nga kini nga driver pinaagi na usab sa kana Dr. Ruben Cruzano sa pagkakaroon ang nagpabili na usab nga naa sa diha sa Talawa Police Station ang duha ka mga motorsiklo samtang ang ikaduha nga driver particularmente kini nga Suzuki Raider nga driver nga si Genesis Odas ang kasamtangan usab nga gitiman sulod sa Balay Tambalanan samtang kini nga patay nga lawas ni Dennis Tamay ang ipailuna na diha sa morgue sa nasangpit na Balay Tambalanan sa Southern Philippines Medical Center. Kaya sa pagkatod sa balita, Super Donar Cara sa XGM Super Radio 1125 kini ang balita. Salamat kini mo Super Donarcano sa mga balita bagi kapuso. Nagatod sa tong oras impunto alas 5 ang tagna sa buntag 5 o'clock in the morning. Dugang sa ato nga mga balita bagi kapuso nga nagpat na hipos dinig nga mga panahon na. Super Radio 1125. 1125 kini ang balita. Gipasabot sa buhatan sa Department of Education 11 kung anong ubay-ubay gihapon ka mga Pilipino ang buot mosulod sa education industry aron na mamahimong usa ka magtutudlo mga kapuso. Sumala ni Sir Dodong Atilio ang tigpamaba sa Department of Education 11 nga kini gumikan sa passion o ang instability sa trabaho mga kapuso. Pero hangtod karon mga panahon sa GR gapaabot pa sa usbaw. Muna giningon diya nga, sige, trasurat ng jutay ha? Kay nalagi daw ka ng tuwiga. Dugang pasapisyal gabisan pa man sa kadako sa gikinhanglan nga paningkamot aron nga mahimong epektibong magtutudlo dili kuno kini babag tungod sa karabang nga passion nga ginatawag mga kapuso sa nasangpit ka trabaho. Number one, passion. Kay kung wala kay passion sa pagtudlo, di ikot yun ka gusto mo sulod direct. Kay dili lalim nga mahimo kang kabahin sa kinabuhi sa ubang mga individual na dili nimo gani katugo or kapamilya, karelasyon nimo, no? Ikaduha is that stable magod kung if you're in the teaching profession. Yes, sir. Pero I would like to really give it to reason number one. Kanang imo yung gusto, passion yun nimo. Kaya wala magdugay din nga dili yun katong katulang ang gusto lang is sweldo or benepisyo. Teacher na ko nga mataham sa per-GR ha? Muna sa per-GR, tanang mang trabaho sa per-GR dapat doon naman kay passion, no? Kaya kung wala na mga kapuso aw, base nun niya og usara ka kaadlaw, di ba ka usa ka simana. Magdugay sa imong trabaho sa per-GR. Tama sa per-GR? Pero sa imo, mumatakag sa'yo. Alauna pas kadlaw mo biyahe na kagikan dito sa Turil. Kung wala kay passion be, tungod ani nga trabaho, magtuo ka kag abdan ka og 25 ka tuig. 25? Sa ato po niya mura og tas-tas na mag-edad sa per-GR. 25 na mga katuig are. 25 o 20? Napay iya. Pila ka? 20? Kuyawa. Dako-dako na gini mabayaran ang RGM sa mga per-GR. Unsa pa, Pings? Anak ka naman talaga ng Smart CR! Woohoo! Nagsulti na ba ko kisa itong natingog? Wapa? Wala, sige. Mga kapuso, inyong nabati ang tipik sa pamahayag ni Sir Dodong Atilio, mga kapuso. Ang tigmababa sa Department of Education Region 11. Gikan kang 4239 agaw ed mga pita jiri sa tagom ni present. Gikan kang 5573 mga kapuso standby sa Berlin Latad.
A blessed morning for chika-attendance lang ko while laminaw nining naanda ni mga programa karon. Dagang salamat Chris Bernido sa kaputian ni Gakos. Gikan kang 6077 morning na pod Super Ed, maing buntag Davao City. Si Tatay Moni de la Cruz sa St. Jude Buhangin, prasan. Apresentin mo kay ang cellphone nagunsa na lang niya. Maing buntag gaw gikan kang 4676 maing buntag gaw bungo chikatindas mi Abigail Gab Dingdong og Dennis diri sa Emilioms Kabantian unsay oras flag ceremony kay Lunes man karon ha. Muna ganahan ginata sa Bardias sa mga estudyante nangutana po sila kanusa kuno pong exam pero ang mahitabo ni doon na kita Christmas party. Ha? Kinahanglan sa Bardias ha? Naman ha? Onya, tawag din mga kapuso, Aljon Emmanuel Bagal sa Miliano, great po di na ko idol sa Miliano family. Ala, sige. Si Fatima Vidal Sososco, good morning, Super Radio Davao, and sa tanan, tigpaminawan sa Super Radio Davao, watching from Brazil. Oy, nagmonitor din si Perjar, karon mga panahon si Kagawad Aldrin Cipote, may buntag kini mo din Kagawad, ha? Og si Ma'am Lynn Layron, mga kapuso, usa sa ito mga sponsor. Ang gipalit si Perjar, Huawei. Ha? Ang kape ni Kagawa mo ilami, no? Hurot na ba rito? Mo ba? Imo pong ipadungog-dungog si Kagawa da? Maldito kay kasi Perjar, ha? Oh. Dawlin Layron ang buntag og kang Tito Sen nga sponsor po sa cellphone. Good morning. Oh, salamat kaninyo nga tanan ha. Baga kapuso oras sa Pilipinas 5 minutos man milatos ang oras alas sa 5 sa buntag. Ato nang dawaton karon dalikatan baga kapuso sa na nato karon. Ang baga presyo sa mga nagunaga baga palaliton sa usa sa mga pinakadakong nga merkado dinhi sa Tundakbayan sa Davao. Ha? Unsa? Pasko? Kinigi si Principal GR mga kapuso. Tiguang na si Piradyo, 5 ka 20 ka tuig na. Pero makita nga po nimo sa iyang buhok. Kaya medyo upo-upo na siya. Murag boy, timailhan baga kapuso nga medyo idad-idara na po siya. Pero mas tiguang si Super Jun Baring. Mas guwang to siya. Mas guwang ko, pandamay ka. Naka-standby karon, Super Rodel Natad, Bester Hugot, pasok! Super Rosel Natad. Super Radio Marangke. Super Radio. Bantay Presyo. Niya Aha. nag-unang palalito ng Super Aha. presyo. Ato na ipusgikan sa Bangkiran Public Market. Sugdan nito, presyo sa isda ang presyo sa Carabalyas. Mapalit 120 ngato na 130 pesos matag kilo. Ang murumuro 230 pesos matag kilo. Ang bango chocolate mapalit gikan sa 150 ngato na 180 pesos. Depende sa gidako na niini. Ang budburon 180 pesos matag kilo. Ang tulingan 160 pesos matag kilo. Ang matambaka 180 pesos matag kilo. Ang barilison 160 pesos matag kilo. Ang barilison mapalit 200 pesos matag kilo. Samtang ang bilong-bilong mapalit 140 pesos matag kilo. Ang pusit na puti superhead 320 pesos ang matag kilo. Samtang ang barilis 270 ngato na 300 pesos ang matag at kilo. Samtang lakbitan usab nato ang presyo sa tong manok. Ang manok 130 pesos ang matag kilo ngato na 140 pesos matag kilo. Ang paa sa manok superhead 130 to 140 pesos ang matag kilo kasama na sa presyo sa pako. Ang batikolo ng 150 pesos matag kilo. Ang tiil 80 pesos ang matag kilo, samtang ang ulo 40 pesos ang matag kilo. Ang karne sa baboy karon na superhead mapalito 170 to 180 pesos matag kilo.
ang bukog 150 pesos matag kilo, ang laman loob 100 pesos matag kilo, ang tiil nga pangunahan 170 pesos matag kilo. Nakbitaw sa nato karon ang presyo sa bugas sukrad, bugas nga humay, special rice mapalit sa 50 pesos mataas. So 50 pesos kung gusto kag lami-lami nga kini nga humay, 50 pesos to 55 pesos ang matag kilo ani ini. Samtang bugas nga mais mapalit siya 31 na po'y 32 pesos nga tuna 33 pesos matag kiyang kilo nini katong class A. Samtang ang class B mapalit sa 30 pesos matag kilo. NAV rice 27 pesos matag kilo, ang malagkit 50 pesos matag kilo, samtang ang tapol 80 pesos matag kilo. Ang presyo sa atong lamas, ang luya 100 pesos matag kilo, ang Bombay mapalit 60 to 80 pesos matag kilo depende sa gidako nini, samtang ang ahos mapalit 100 to 120 pesos matag kilo depende sa gidako nini. Ang kamatis 30 ngadto 50 pesos matag kilo, ang sibuyas dahon 90 pesos matag kilo, ang limonsito 30 pesos matag kilo, samtang ang sili mapalit karon 300 to 400 pesos matag kilo. Ang atsal 100 pesos matag kilo, samtang ang kulikot mapalit sa 130 to 160 pesos matag kilo. Mahal ang sili, mahal usab ang kulikot super. Pero ang atong nga ipos karon, ang nag-unang presyo sa palalito na gikan mismo sa bangkero na public market ang gikonsidera nga labing dako nga merkado publiko dinhi sa dakuyan sa Davao. Ako si Super Donald Ed, alang sa GM Super Radio 1125. Kini ang balita. Daghang salamat kanimo Super Rodel Natad magakapuso sa paghatod sa presyo sa mga nagunang palaliton diya sa may Bangkiron Public Market. Super GR. Alas 3 pas kadlawon dito sa Super Rodel naka-standby na dito sa may Bangkiron. Talaga naman magakapuso. Ha? Nito ka gid Super GR para makakuha siya og kanabag nga mga presyo gyud ha. Alauna? Sa ato pa di ay kakanina, alas 3 dito na sa ni atos mga police station ha. Talaga naman, oh! Wow! Super Rodel! Ikaw na gid ha? O niya mabasa sa ko Super Jer kadali sa mensahe kay petindaghanan niya, mga kapuso ha? Gikan kang Jessa Rebecca Atok, pa-attendance sa Super Ed. Jessa May Atok from Bago Playa, Davao City, Philippines. Oy! Mga taga Bago Playa, dagang salamat sa pag-monitor. O niya na ay nag-ininsik nga rin, pero di ko kabalo kung usa niya pangan. Good morning, Sir Ed, Super Radio Davao, Sir GR, o kanatong nga tanan. God bless us all. Talaga naman, oh! Si Vilma Yunzon, maing buntag kanimo, Sir, og sa tanan. Ako sang wahing-wahingon, kadali ni baga kapuso ning atong cellphone, ha? Og sa tanan diya sa Bulacan, Malalag, Davao del Sur sa Yunson family from Makati City. Oy, andyan ka pala ngayon sa may Makati ha? Yung dating lugar ni Super GR. Di ba Super GR? Diyan ka nakatira dati? Oh, yung uyango, pungupaw. O niyan, ingon rin si Tito Sen, morning Professor Agaw Ed, pwede mag half day ko karon, kabalo na ka. Huwag problema, Tito Sen. Gaw, Tito Sen. Talaga naman, oh. Si, kuan mga kapuso, si Yudni. Good morning, Gaw. Attendance lang diri sa Lirot present. Lirot. Toril mga kapusa. Dirita kadali sa per-GR sa atong text line baga kapuso 0808 baga kapuso morning may buntag sa red chikatindas ko Nathaniel ni present. Si 1609 baga kapuso good DM sa red bungot magpa-attendance lang ko Danilo Rolida sa Manambulan Tugbok sa per-GR ang atong mga estudyante nanugkara na siya. Yehey baga kapuso. Oras sa Pilipinas, alas 5:12 ng tag na sa buntag. Labyog sa tadirik kadali mga kapuso, be. Diara o.
Uno, dos, tira! Aha? Oho? Diabetes, gastritis, at kahit skin disease, MG Panyawan lang sigurado nga alis. Di ka na Mga kapuso, mga agaw, mga suking tigpaminaw, nagkasinati kabaw, di ba ka nag-anto sa imong balatian nga diabetes? Nga may sagad sa problema sa panlawas na mga Pilipino karon nga mga panahon na mga kapuso. Hala, ayaw paglangan, gaw, sulay gamit gilayon sa original nga MG Panyawan Herbal Capsule. Balikon ako, MG Panyawan Herbal Capsule. Kini aron ikahupayon ayun sa imong sakit nga diabetes nga kung sa gayon nga imong mapasagdan na mga kapuso mga agaw. Musampot kini sa pagkahalap sa imong mata, kidney failure, stroke ug heart attack. Nasara no sab sa pagtod mga kapuso sa CR, nga ang sakit nga diabetes mga kapuso, usa-usab kini sa mga gitudlong hinungdan nga mawad-an kas ganas pagdugsing-dugsing sa imong partner kon sa hisgutan ang pagpakigilawas mga kapuso. Hinungdan nga aron dili kataptan ining maong sakit nga diabetes mga kapuso, inom gilayon og usa ka kapsula sa MG Panyawan Herbal Capsule matag adlaw sa CR. Katukong gihatag kanimo nga duha ka pad. Napa siya? Naman o! Sama na ko mga kapuso. Sawa pa ko ng endorse sa nga maong nga produkto. Nagtumar lagi ko sa CR, ha? Usa ka kapsula matag adlaw, tungod mga kapuso nagatuo ko, prevention is better than cure. Talaga naman o! Samtang girekomendar mga kapuso nga mo inom kag tulo ka kapsula matag adlaw sa kayong buot kang maayo sa imong sakit nga diabetes. Ang MG Panyawan Herbal Capsule mga kapuso doon usab kini sangkap ka barabaw gluyang dilaw nga makaayo kini sa dunay mga arthritis, goiter, UTI ug high blood mga kapuso. Ang MG Panyawan Herbal Capsule ginabaligya sa Health Zone Marketing kansang buhatan. Nahimutang kini karon mga panona sa may door number 11 ug 12 Donia Segunda Building sa may Sibangui Street. Ning dakbayan siya na apan karong Oktubre 18 mag-opening na sila sa CR, silang bagong building. Nadia karon gihapon nahimutang sa may Sibangui Street ing sunod Suraba mga kapuso. Mapalit ang MG Panyawan Herbal Capsule mga kapuso sa halos tarang butika sa sunod Surabao. Maingon man sa tibok Davao Region pagamping kay doon na mga nanggawas ka mga piking ka mga MG Panyawan Herbal Capsule mga kapuso. Ang MG Panyawan Herbal Capsule mga kapuso ay kalimtigyod. Prevention is better than cure. Morang palit na sa original nga MG Panyawan Herbal Capsule mga kapuso. Oras sa Pilipinas 15 minutos man minutos ang oras sa alas 5 sa buntag. Super CR makahangak kini manginabuhi ta Super CR. Pero naka full tank baka itong bilabayang Birnes? Super CR naman Dugang sa ato ang mga nahipos, kapag balita mga kapuso, lalaki gipusil, patay! Report yato naka-standby, gikan sa Digos, Davao del Sur, Superboy Bastatas. Pasok! Superboy Bastatas, Super Radio Provincial Report. Yes, Super Red, patay ang 41 anyos niya lalaki umagirigi pusil sa duha ka mga tao sakay sa motorsiklo samtang nag-inom ang biktima sa ilahan usab nga silingan diri sa may Purok size barangay Kibuaya sakop sa may Agunoy Davao del Sur. Biktima nga mao si Edwin Lanit Amaba 41 anyos ulitaw Lurupyo sa may Purok size Kibuaya Agunoy. Kangkod kini og pinusilan sa may Lawas Kamahin normal sa ulo ang biktima. Resulta nga may kining pagkasukanap og wa namada sa tambalangan papatay o daspat ang biktima. Umal kaangkot og duha ka mga sawan. Ang duha ka mga lalaki dali kining migas sakay sa motorsiklo panulong diri sa may Digos City. Na-recover sa kapulisan nga nag-responde sa area. Ang duha ka empty shell sa .45 pistol. Atod pa sa investigasyon sa Agunoy Police Station ang duha ka mga basiyo nga na-recover subject for ballistic examination karon. Wa pa'y gikatuglo nga responsable subret sa pagpusil patay sa biktima. Nasubay sa report matod pa alas 9 ang takna sa gabion. Matod pa nga samtang nag-inom o bino ang biktima sa kauban ang iyahang pagsilingan sa paliway sa usa ka Maximo
Lasirnas, kalit nga miunong ang usa ka motorsiklo o minaog ang usa ka tao o kalit kami doon sa ilahang tapok sa dihang nag-inom ang biktima o kining mga silingan o may nagbitbit na daan o pistola. Wala makalikay pa ang biktima o mawaging puntarya sa suspitsado. Karong panahon na panayan pa ang investigasyon sa Kuloy Police Station. Wapahibawi kung kinsa responsable na may pusil patay sa biktima. Kaya kung balita manukang sa Davao del Sur, sampas sa Bigas Bayan, sumalit, karong tatat. So, adunay ka ronda nga kipahigayon ang atong ginsak na kapulisan. Ining suspetsadong drug pusher ang complete detalye sa akong pagbalik. Kaya kung balita manukang sa Digo City ako yung kapuso. Super, may basala sa Lazadix GM, Super Rani 1125. Kini, ang balita. Daghang salamat kini mo Superboy Bastatas pagkakapuso tagi kitong gikaingong report pagkakapuso ihatunon niya taud-taon ni Superboy Bastatas may kalabutan sa operasyon sa korpus kapulisan may kalabutan kini Super JR sa droga naman magkakapuso. Gikan kang gaagaw Linlay Ron. Good morning Super Ed. Pakigreet ko diha kay Xavier o Jersey Boy. Salamat sa pagbasa sa Super Ed. God bless. Oy salamat kini mo diha gaw Linlay Ron og Super JR. Niingon sa Super JR kay nakahatag naman sa og usa ka cellphone Super JR. Si gaw Linlay Ron. Super JR. Sunod semana muhatag na pusag usa. Asa ka pa diha? Oh, mga kapuso, talaga naman, oh. Huwag ko na po to si Super Rodel o si Super Donor nga. Hatagisan, maybe. Damay ning duha. Si Samira Argente, good morning. May buntag kini mo nagaw. Si Tito Senda, morning agaw, Professor Red. May buntag kini mo nagaw. Ningon diri si Samira Argente, happy birthday kang Salarda. Kinsa man ni siya? Siya Kevin Alyudin Lumayon. Hi po sa lahat ng taga Carmen, North Cotabato. Oy! Mayad nga aga sa inudra sa Carmen. Kumusta ang mayor nyo da? Ha? Kumusta ang anak sa mayor nyo da? Ay, hindi gali. Ang Vice Gobernador nga subong nag-gobernador. Kaya nasuspendin man daw tong si Kwan. Si Governor-elect Nancy Katamko. What happened sa North Cotabato? Woohoo! Og Super JR, dali lang yun ha. Kagabi Super JR, excuse me po. Liatin ko og debut. Ha? Debut Super JR. Ako lang timbayaon ang sa ulog Super JR. Ha? Kaya kung di pa to Domingo Super JR gapon, takilid siguro ko magpulis balay ba? Ha? Happy birthday kaga o belated kagapon pagkakapuso adlaw na tawon ika-18 kang Ate Kayla naman oh. Salamat sa imbitasyon kang Sir Dani o kang Ma'am Ven Flores Super JR na taga Kalasungay Malay-Balay City Super JR o kagahapon disgrasya gyud na hinaykan gid Super JR ang beef steak o ang fish fillet ha naman oh. O niya Super JR niingon man si Tio Kanor nga mabal kagawa dito sa Aglayan nga murag wa ko na pahilis lain niyang tiyan di samtang programa Super JR nahinaykan ang katong butilya nga tasong liyog. Kay kung Sabado pa to? Kapoy nagilong ang bungot. Pagkisat ako duha sa Super JR, si bat ko kay muli matagabaw. Unyarta magtabi sa Super JR, wala tayong oras. Oras sa Pilipinas, magkakapusok, 22 minutos suman milatos ang oras sa alas 5 sa buntag. Kining oras ang gitalit ka to sa Tide para sa no bitin clean, mag-Tide Perfect Clean. Tide Dishwashing Liquid. EO Executive Optical. If you love your eyes, come visit EO Executive Optical for expert eye care. With over 100 branches nationwide to serve you. EO has been voted by consumers as a Reader's Digest Trusted Brand 2016-2017 Platinum Award. Downy, new Downy Expert na kontra kulob with 20 times anti-bug power para sa bagong amoy tuyo sa araw. Life Extension
Vitamin D3 for longer life. Ingon sa pagtuon sa Heart Institute sa Utah, ang ubos og vitamin D3 level sa atong dugo, posibilidad nga taas ang risiko sa heart attack, stroke, heart failure, labi na ang mamatay sa sakit sa kasing-kasing. Mga higala, ang solusyon. Life Extension Vitamin D3. Rekomendado sa American Heart Association o rekomendado sa sa mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mapalit sa mga butika. Bukaon kamo sa mga nabas na balita. Makalingaw nga impormasyon nga angay natong kapanaminan. Buntag na Davao! Buntag! Buntag! Buntag na Davao! Buntag na Davao! Alas 5 sa buntag. Dinhigi hapon sa Super Radio 1125. Napamatudan ng makatapang mga toks na ng matang sa mga balatian. Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule. Karon, mas kipakusgan ang Panyawan Herbal Capsule Green at tulad na ikahom sa garlic. Mas kipakusgan, mas kipaligon. Panyawan Herbal Capsule Green with garlic. Ang tupag sa bisan usang matang sa balatian sa kalawasan. Sama sa high blood pressure, diabetes, liver problems, lung problems, constipation, asthma, cough, sinusitis, ug daghanan pa. Usang balatian, huwag tang sa Panyawan. Ang basko ug himsog nga lawas adunay hayag nga kalampusan. Apan ang nagluya ug masakiton nga kalawasan nag-ungaw na gayud sa kapildian. Ang SED Marketing. SED Marketing. Nagatanyag kaninyo karon sa usa ka tulumanon nga magahatag kanatong impormasyon, kaalam ug kahibalo aron kita makaangkon og mas himsog ug maayong panglawas nga layo sa mga balatian. Ania ang Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Hatod kanato sa SED Marketing. Mga ikalay isuon sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao, maayong adlaw na sa kininyo. Welcome na usab nining atong lain na pon nga 5 ka minuto nga tulumanon sa maayong panglawas nga atod kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Bueno mga igala kapanyawan karong adlaw atong pagahisgutan ang mga nagkalain-laing mga klase sa mga balatian nga angayan natong tagaag pagtagad gumikan kay kung kini atong pasagdaan mamahimo niya kining hinungdan sa atong hinanaling kamatayon. Mga kaisunan, kung ikaw aduna kay gibati nga problema sa imuhang kasing-kasing, aduna ba kay pagpanglisod sa paginhawa, aduna ba kay problema sa imuhang kanunay nga pagpangsingot, mga igalang isuon, mga simptomas kini sa imong heart problems. Kung galing yung nani imong gibati higala kapanyawan, mas maayo nga makikita na kagilayon sa imong doktor. Kung ikaw higala kapanyawan, adunay kanunay pagpanglisod sa imong paginhawa, ginapalingot ka ilabay na sa tungang gabi o sa mga higala kapanyawan, mubati kag sulabihan ka kapoy, aduna ba kay pagpangluya, mga igalang isuon, simptomas ka na nga adunay problema ka ng imong kasing-kasing. Mas maayo nga imo dahil ipasuta ka na sa doktor mga higala kapanyawan aron matagaan ka sa proper treatment o usab matagaan ka sa proper nga tambal nga imong tumaron aron ikaw mahuluyan dayon. Timani kanunay mga higala kapanyawan, mahuman ka makapadoktor paghapit sa butika o pagpalit sa Panyawan Herbal Capsule. Kani nga atong Panyawan Herbal Capsule higala kapanyawan dako o ikatabang sa atong katawhan. Timani kanunay nga aduna kitay duha ka mga kapsula. Mao kana ang Panyawan Herbal Capsule nga green nga adunay gahom sa garlic ug usab kaning atong Panyawan Herbal Capsule nga red nga adunay mangosteen. Saan nga problema mga higala kapanyawan, maayo nga imong tumaron kining atong Panyawan Herbal Capsule nga green nga adunay garlic. Ang garlic higala kapanyawan aduna kini immune booster ug usab makatabang kining dako sa pagpakusog sa imuhang depensa sa lawas. Mao kanang matabangan nimo imong kaugalingon nga maka-prevent sa mga nagkadaiyang mga balatian. Ug usab alang sa mga kadtong mga tawo nga adunay problema sila mga kasing-kasing. Pinagi sa atong Panyawan Herbal Capsule nga green nga adunay gahom sa garlic. Timani nga kaning atong garlic higala kapanyawan makatabang kini sa pagpakusog sa mga muscles nato sa atong kasing-kasing. Ug usab kung aduna manggali nagbara niini higala kapanyawan, gumikan kay kining atong dugo. Hugaw kaayo og lapot nga naga-create na karon mga higala kapanyawan og pagbilin sa mga residue. Ilabi na gayud kining ginatawag nga mga fat deposits ug usab kining mga ginatawag nga bad cholesterol ngadto sa atong kasing-kasing nga hinungdan karon sa atong balatian. Mga higala kapanyawan pinaagi sa gahom sa ahos nga naa karon sa Panyawan Herbal Capsule. Tabangan kaniini aron mga wagtang kanang mga matang sa mga bad cholesterol ug usab kanang mga fat deposits nga naa sa imong kasing-kasing. Ilison kini niini mga kaisunan. Gumikan kay kining ahos mga higala isuon na pamatud-an naman kini sa taas na kaayo nga panahon. Gikan pa kaniadtong 17th BC nga matud pa nila higala kapanyawan mismo ang ginatawag nila nga father of Western medicine nga si Hippocrates
Plus. Matod pa niya higala kapanyawan ang tanang ipangitali mong kaayuhan ang naa karon mga higala gisuon sa ato ang garlic. Kining garlic o ahos mga higala kapanyawan, partner kini ni Mami sa pangluto, di ba? Sa tanang matang sa mga lutuon ng sudan higala kapanyawan, maayo gayud nga kini adunay garlic kun ahos. Apan higala gisuon napamatud-an kini nga dili lamang kini maayo alang sa mga luto-luto. Maayo kini higala kapanyawan sa pag-ayo sa mga nagkadaiyang mga balatian. Ilabi na gayud ang pagpanglimpyo sa imong dugo o sa mga higala kapanyawan ang pagpahimsog sa imong kasing-kasing. Busa higala kapanyawan kung ikaw aduna nini nga balatian, ayaw na pagduha-duha. Pagpalit gilayon sa panyawan herbal capsule nga green, gumikan kay kini adunay kayo ngay kanyang sa mong kalawasan. Ilabi na gayud kanang imuhang heart problems. Bueno, higala kapanyawan, wala naman ko'y igong oras ug panahon timanay lang kanunay nga kung ikaw adunay mga balatian, usa lamang ang kanunay nimong timanan. Mao kana mga higala kapanyawan ang panyawan. Kini imo higala igsoon, Mr. B-Man Rick B. Nagaingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Ang tulunganong kasika sa panglawas. Hatod ka na to sa Send Marketing. Ang tigkama kung tig-apod-apod sa Panyawan Herbal Capsule. Timan ikanunay sa kapit o sa atong kahimtang ekonomikanhon. Timan bawal magkasakit. At ang ilang yapon sa samang takna o samang sibiyahan. Ang kasikas sa panglawas. Magapaluod nga bang hitabo sa kusina. Crime Against Hygiene. Inspector Bitoy! Ya! Unsa man ning niya sa akong paste? Unsa man ako maghugas og plato? Mrs. Ang mga nakabilin sa plato, ibalik lang sa sponge dito sa paste. Basig kung unsa na imupilit sa paste. Yeah! Mas hygienic ra mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Ug for 99.9% germ removal, pang Joy Antibac. Ano man? Kalimpyo ra mag-Joy! Ug kadaghan sa nahugasan! For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Ako si Victorio Durante, presently assigned sa SWAT Team Cebu City. Pag natanaw ko sa buntag, feeling kapoy na ko. Kung dili mi physically prepared or physically fit, dili gid mi effective sa among trabaho. Since nagamintin na ko og MX3, inubanan sa pag-exercise ug masustansya nga pagkaon, mas produktibo na ko sa akong panginabuhi. Salamat MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi ka matindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Miss, usa ka germicidal soap gani? Diin man dire. Itong ordinaryo lang? 1,700 pesos ni. Ha? 14 pesos ang sabon, tas 186 tambal sa diarrhea, tas 1,500 doktor o hospital. Suma total, 1,700 pesos kinitanan. Pwede ngayon ana, kung gipalit nimo katong ubang sabon diha, trust only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Hasta katong may himong hinungdan og buni, alipunga, bisag diarrhea. Himo na lang na, miss. I won't compromise. Sa Safeguard na ko. Super Ed Bumuton Hunyo. Oras sa Pilipinas, magkakapuso, 30 minutos, sumod milatos ang oras, alas 5 sa buntag, 5:30.